Kampo kita. Ginoong Dios, kami nagapasalamat kanimo sa imuhang madagaya nga gugma o grasya sa matag usa, Ginoo. Kami mapasalamaton kay bisan kami dili angayan, kanunay kang nagatagbo sa tanan namong gikinahanglan, nagahatag sa kusog, nagahatag sa kinabuhi, og tungod nini Ginoo angayan ka namong daygon og himayaon sa bug-os namong kasing-kasing. Ginoo, karong buntaga kami nagahangyo kanimo pag-usab nga imong lamdagan ang kasing-kasing sa imong katawhan, Ginoo. Og ang pulong nga madungog dili lamang taman sa pagpaminaw kundi mutisok kini og mutubo og mubunga og pagkabalaan aron kami mahisama sa imong bugto anak nga si Hesukristo. Kanimo tanan amo ning itugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo nining kabuntagon nung dulom-dulom apan bugnaw. Okay, dindot kayo ni siya nga panahon, hinaot ang matag-usan nakakapi. Okay, o paghuman patay sa sermon apuro ako nangagwa nango, nangapin ako daan para maka energy. Okay, so padayon gyapon kita sa ato ang series no sa Book of Ephesians sa kaning richly chosen. Ato ang pagabasahon kining ato ang teksto karong taknaa makita diri sa Efeso kapitulo 5 3 paingon sa 7. Apan ang salawayong pakighilawas ug ang tanang kahugaw o kahakog kinahanglan dili na gani maisgutan diha kaninyo. Kay dili man kini angay sa mga balaan. Bisan ang binastos o sultig binuang o sulting laway mga butang nga dili angay apan mga pasalamat hinuon. Kay nasayod kamo nini nga ang tanang makihilawason uhugaw o hakog nga sa ato pa tigsimba og mga Diyos walay mapanunod sa gingerian ni Kristo og sa Dios. Ayaw ka mo pailad ni bisan kinsa pinaagi sa mga sulti nga walay kapuslanan. Kay tungod nining mga butanga ang kapungot sa Dios moabot diha sa mga taong masupilon. Busa ayaw ka mo pakigambit kanila. Bugat ang pulong sa Ginoo karong buntaga apan dawaton nato kini nga adunay kalipay. Ang ato ang topic is gipalingkawas aron makigbugno. So padayon day gyapon ta sa ato ang calling as a Christian to live a sanctified life, and to live a sanctified life is to live to fight sin. Gipalingkawas aron makigbugno. So hinaot ang matag usa ready na makigbugno. No? Dili ni unsano kun dili ang sala. Now, usa sa akong paborito nga movie is kaning Braveheart. Og naatay gamay nga clip karon nga ato ang tagaan og pagtagad o ginaot unta nga ready na. Okay, atong lantawon. Sons of Scotland, I am William Wallace. William Wallace is 7 feet tall. Yes, I've heard. Kills men by the hundred. And if he were here, he'd consume the English with fireballs from his eyes and bolts of lightning from his arse. I am William Wallace. And I see a whole army of my countrymen here in defiance of tyranny. You've come to fight as free men,
free men you are. What will you do with that freedom? Will you fight? Fight against that? No! We will run! And we will live. Aye. Fight and you may die. Run and you'll live. At least a while. And dying in your beds many years from now, would you be willing to trade all the days from this day to that for one chance, just one chance, to come back here and tell our enemies that they may take our lives, but they'll never take our freedom! Marag gana wala tiwas na dabitin na noon ta. Tanawa na lang ninyo. So sana siya sa salida ng akong ganagtanaw no, pero naay gisulti si William Wallace no, gigather niya mga ordinary kayo nga mga tao to fight ang invader, mga tyrant or mga tao nga buot mo sakop kanila. And then, usa sa iyahang gisulti, what will you do with that freedom? O sa may buhaton ni mo ang imong kagawasan karon nga ikaw sa katao diri no? Ato nang i-relate sa tuwa no as Christians. Di ba? We are free. No? We are free from sin, from the wrath of God. We are free citizen. And because Christ has set us free, ang pangutana, what will you do with that freedom? Unsa man gyud tinuod nga freedom? Ang tinuod nga tao nga gawas nun. Would you fight? Makibugno ba ikaw kay ikaw karon nakatagamtam namang kaha o kapasayloan? Ikaw karon nakatagamtam namang kaha sa kaluwasan, sa grasya ni Jesus. Samtang napakadiri, andunay mga temptasyon, andunay mga buhat sa kaaway sa imong kinabuhi. Would you fight? Makigbugno ba ikaw? Ingon sa Galatia 5:1, alang sa kagawasan kita gipalingkawas ni Kristo. Barog kamo nga ligon ug ayaw kamo pagpasangon pag-usab sa yugo sa pagkaulipon. Human na to mga adlaw, mga tuig nga kita naulipon sa sala. Human na tong adlaw, mga tuig nga kita naa sa kangitngit. Karon gitransfer na kita gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag, gikan sa gingharihan sa kaaway karon sa gingharihan ni Kristo. Barog kamo ug ayaw na pagpasangon pag-usab sa yugo sa pagkaulipon. We are free because Christ has set us free. Then we will use our freedom to fight. We will use our freedom to wrestle against the tyranny of sin and the evil one. Ang Episo 5 versikulo 1 ug 2 ingon diri, busa sundog kamo sa Dios, ingon nga mga pinalanggang anak. Kita dapat muliwat sa atong amahan. Ang amahan nato balaan, matarong. Ang amahan nato mahigugmaon. Kita iyang mga sinagup nga anak. Kita kinahanglan muliwat kaniya. Okay? Dayon ang verse 2 nag-ingon, pag kinabuhi kamo diha sa gugma mo kini ang freedom. Mo kini ang tinuod nga kagawasan nga magkinabuhi kita diha sa gugma. Ingon nga si Kristo na higugma kanato. Ug alang kanato mitugyan siyang kagalingon, ingon nga humot nga halad. Humot nga halad ug halad inihaw ngadto sa Dios. Christ
He's free. And He uses His freedom to save us. Tungod na siya siyang kagulingon nga pagbuot, siyang willingness, iyang gihalad ang iyang kinabuhi, iyang giulang, iyang dugo. Aron kita malingkawas sa kapungot sa Dios kanato nga makasasala. Dili basta-basta ang buhat ni Jesus, iyang spend ang iyang yun mismong kinabuhi aron kita karon maka-enjoy nini nga freedom. Kini nga kagawasan sa pagsimba sa Dios, kini nga kagawasan sa pag-fellowship, dili ni mahitabo kung walay kagawasan nga gihatag ni Jesus kanat. We are free. Apan kini nga freedom kinahanglan nato ni exercise through fighting, wrestling against sin. Unsa man ang kining ato ang pakigbugnuan. Now we are free. Christians are free. No longer in darkness. But while we are here on earth, we are called to fight against the tyranny of sin. O kani makigbugno kita sa pagpatay sa atong lawas nung pangibog. Muna siya ang ato ang kinahanglan i-wrestle, i-mortify. Muni ang usa sa mga kinahanglan nato i-weaken or kung mahimo patyon ang lawas ng pangibog. Muna nga ang matag usa, we are living in a warfare every day. Because pag mata pa lang nato sa buntag kaning lawas nung pangibog, gapanguhit na. Ingon sa verse 3, apan ang salawayong pakighilawas, ang tanang kahugaw, o kahakog kinahanglan na dili gani maisgutan diha kaninyo, kay dili kini angay sa mga balaan. Ang Biblia nagsulti nga ang mga Kristohanon, ang mga nagtuo kang Hesus, ang nagsamita sa pagkadiyos ni Hesus, gitawag nga balaan, sa in English ana santos. Sanctified, made holy. You are a saint. Ang pag-santos dili ng mga usabang moagi pa kag mga pipila ka proseso, i-evaluate ang imong kinabuhi. Unya moana din tong dako-dako sa usa ka simbahan, santos na ka kay nakahimo kag milagro. Di na mao. It was God who made us saint because He made us holy. He sets us apart for Himself. And kaning pagkabalaan niyang gihatag kanato, iyatang ginapadayon nga mahimong balaan nga may sama kang Hesus. Muna nga kaning mga disgutan diri. Kining salawayong pakigilawas na ng hugaw kahakog. Kinahanglan dili gani mahisgutan. Dili na ta malink ani. Wa na tay connection dapat ani. Bisan matod pa sa Thessalonians, bisan gali hint or simhut or aso nining sa lawayong or kaning ginatawag lawas nung pangibog, dili na gali dapat bugat kini nga command sa Ginoo. Muni siya ang standard nga gi-raise sa Ginoong Hesus. Muni ang standard kanato nga iyang mga santos. I-considerar ba nimo imo kagalingon karon nga santos? Basig na mingon sa imo, oo, kay santos akong apelyido. Di na mao nga akong pasabot. You are a saint. And therefore, the standard should be the standard of God. O kabalo man ta, naisgutan na alasan din nga kaning pagkasantos na to, buhat ni siya sa balang espiritu ka na to. Apan, kaning nga buhat, wala lang ni sa one time, nga katong ni-repent kasi mo ang sala, o ni tuo ka kang Hesus kung dili kani is nagapadayon pa.
no, ang sanctification sa tuang kinabuhi. Naisgutan nato ni karon mas specify nato kaning salawayong pakighilawas. Ingon dere sa Greek word ani kining salawayong pakighilawas sa Greek ana porneia. Sounds familiar ba? Sounds familiar? Ang bot pasabot ana prostitute or to sell. Muni gikuha ang pulong nga pornography. Ang Greek is kaning prostitution, dili lang na siya unsa nga dili lang na karon nga murag trabaho. Sa Greek is kanang prostitution is a form of worship sa ilahang goddess. So bugat ni. So every time ang sa katao nag-engage og pornography, it was actually a form of worship towards the devil. O kung sa maning pornography, ang bot pasabot na immorality, incest, mga nagkalaylay nga sexual activities, bestiality, pedophilia, homosexual, lesbian activity. Diha naglangkob ang ginatawag nga sexual immorality. Mo ka na ang gisgutan sa Biblia. O karong panahon na, kining mga butanga, labi na ni kining homosexuality, lesbianism, and others, sexual activity is are normal na lang. So unang panahon, dili pa ni siya maulaw manggali. Karon, they're proud. 1 Corinto 6:13. Ang pagkaon alang sa tiyan ug ang tiyan alang sa pagkaon. Apan kining duha wadon sa Dios. Ang lawas dili alang sa salawayong pakighilawas, kundi alang sa Ginoo ug ang Ginoo alang sa lawas. Kining lawas is gitubos na ni Jesus. Kining lawas iya kini. Kining lawas sa mga santos iya kini. Busa kini atong gamiton alang sa Ginoo ug dili alang sa salawayong pakighilawas. Exclusively for God and for the glory of God. That's why kining activities sa sex is naragin siya within the bounds of marriage. Kay diha ra gid dapat kini ma-enjoy. Gawas ana is already sexual immorality. Ingon dayon sa Thessalonica 4:3, kay mao kini ang kabubuton sa Dios, ang inyong pagkabalaan nga kamo maglikay sa salawayong pakighilawas. The will of God is every one of us, believers of the Lord Jesus Christ, must live a life of sanctification. Gapadayon nga, yes, gibalaan ata sa Ginoo by declaring us righteous, just in His sight. But the work of God must continue in our lives, that every day we are being transformed and becoming more like His Son, Jesus. Every day. Naagi transformation nga kahitabo sa atong kinabuhi. And ingon ba siya, maglikay, abstain. Kay matod pa ni Charles Spurgeon, sin hardens the heart. Every sin makes room for another sin. And it is always easier to sin again after you have sinned once. Ug mo kini ang naitabo kang King David. Di ba? Nasabta nato nasa sa ka isayang gingharian nga dapat unta tuwa siya sa gira, iyang ilid ang mga tao dadto nagchill siya. Pagtanaw niya siyang taas nga torre, balcony, nakakita siya usa ka babae nga chicks nagligo.
Nailast siyahang hunahuna, wala siya nakigbugno, gitawag niyang maong babae, nakakumit siya og adultery. Ang babae naburos o gipatawag ang bana sa babae para ipadulog sa maong babae kay para katong bata ang kunon nga bata to siyang bana, apan ang bana dili makighilabot siyang asawa kay panahon pasgira, di pa panahon sa enjoyment. Then si King David yung giplanuhan, sa kayong plano niya. Sige, yung igna ng yung commander nga kaning tawhana ibutang sa front line palihog. Unya atake mo, pag-attack dayon, siguraduhan nga siya gid una, anya atras din mo para sigurado gyud nga mapatay siya. Tinuod man ni succeed siya siyang plano. Pero imong tanawon, nagkatay-katay na ang sala. Apan salamat sa Dios kay naay dataw nga gipadala sa Ginoo sa ka-prophet si Nathan, gibadlong niya si King David. O si King David naamguhan niya nga siya nakasala sa Dios. Naghinulsol siya sa iyang sala. Og sa Psalm 51 mo kini ang iyahang gisulti. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan, ayaw kuhaa ang imong balaang espiritu gikan kanako, ibalik kanako ang kalipay sa imong kaluwasan. Agaka ako diha nga masinugtanon nga espiritu. Tanawa unsay nawala ka King David ang iyang joy of God's salvation, nanay guilt, and he felt that he was far away from the presence of God. And niyang assurance of salvation nag-crumble because ni-give in siya sa sala. Now, atong naon na kining sala, mura ni siyag mga inanyo, mga squatter. Di ba? Pamilyar makita ni. Nga ang tagiyaan ni nga land, ga-enjoy siya kay, kita nga pahinog pa niya ni, kay padakon pa niya ang presyo. Naiusa ka dato nga naay bakante dato nga lote dato taatak. Dato nagbid sila mga balay-balay hanto di daghan ang ginang taon. Nagkumpiyansa siya. Pero wala niya napugngan ang pagbuhat ni mga balay-balay. Unya karon nawala naman nino. So inana day ang sin. Sin mura na sila mga squatter nga mo invade sa imong intimacy dias Ginoo. Ang sin mo invade siya sa imong intimacy sa imong asawa. Ang sin mo invade siya sa imong joy diya sa ministry ay sa uban pang lain nga mga, di ba? Imong kalipay dapat na diya sa Ginoo. Once nga imo ning i-allow mo ra ni siya usala ka magtukod og tiyang territory sa itong kinabuhi, hantod na nun, mudaghan siya, di na dahil siya mapugnan. So, bantay, di ba? Ang matagusa ka na to, dari na ay mga property. Namang galiuban nga, dili yun mo hatag, maski na itong sa koral. Kung unsan, sukod siyang kanang balay or luti, may manangin nga, pwede ba nga magpakoral ko, nga medyo isibo. Dili yun, makikpatay pagali. Usa lang kain, so, di yun pwede. Imuha mo yan dyan, say, ayaw ako ha. Pinala ba ang atong attitude when it comes to sin? Ang makikpatay ta. Kaya dili ta gusto nga mapiktuhan ang atong gugma dias Ginoo. Ayaw. Kumpiyansa. Muni dapat dari ang imong attitude ngi-apply ang pakigpatay. Makigpatay juga. Aron dili mapiktuhan ang imong kalipay diha sa kaluwasan sa Dios. Kumusta man ka karon, igsoon? Kumusta man ka? Naha pa ba ang kalipay diha sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo? Ingon dari kaduha, makibugno kita sa tanang kahugaw.
Tanang kahugaw way gipili. Tanan basta unholy kinahanglan walaon. Ang impurity gi-refer diya sa Ephesians refers to any kind of unclean or unholy living. Tanan nga dili limpyo or tanan nga hugaw or unholy kinahanglan walaon siya. 1 Peter 1:14-16 ingon nga mga anak nga masinugtanon kisay gisgutan ani mga Kristohanon, mga magtuto, mga santos, unsa man ang ga-describe silang kinabuhi. Ang mga anak sa Dios is equal nga masinugtanon di siya. No? Dili rebilde. Walay anak sa Dios nga rebilde. Ang anak sa Dios kay siya giborn again naman, nabago naman ang iyang kasing-kasing ang description, mga anak nga masinugtanon. Ayaw kamo pahiuyon sa mga pangibog kaniadto. So kanina sa una, ayaw na balik-baliki. Nakahinumdum ko katong uso pang tari sa amuang lugar. Nay usa ka ako barkada. Nakadaog, nakadaog dito yang nakadaog yang manok niya. Sa una magul kay isa gabi binig tambal daw. So katong iyang bihag. Iyang gilubong wala niya kay balagi kay tambal sa baka gilubong. O niya kay pagkaog man naginom-inom man sila. Pag inom-inom nila murag way pulutan. Nakainom-nom siya nga na bihag. Nga iyang gilubong. Siya na bihag, okay pa to. Usawa man kaadlaw. Gikalot. Gibalibuan, gikuag balibo. Gisabuan. Pero kabalo ba ta? Nga every time ta mo engage sa sexual immorality and impurity. Murotag mga tao nga inani gilubong naman unta. Gikot ko pag ikaon pag yun. Yaks. Oh, yaks. Kapila na nato nga gibuhat kaniadto. Ayaw na baliki. Yaks na. Dili na angay. Muna nga, ayaw ka mo pahiyon sa mga pangibog kaniadto, past na. We are dead to sin. We are set free from sin. Apan sa ingon nga siya nagtawag kaninyo nga balaan, kaninyo mga Kristohanon, gitawag ta sa Dios, gitubos ta sa Dios. Ang Ginoo mo nagtubos sa to balaan. Kinahanglan kamo magbalaan sa tanan ninyong mga gawi tanan. Although kung magkinabuhi ka nga balaan mo ra kag tawgon nga mura man sa mani. Ma-misinterpret ang imong pagkinabuhi kay di ka magpahiuyon ining kalibutana, makontrahan ka. Pero muna ang kuman sa Ginoo. Kay nga siya, kay nasulat man kinahanglan nga kamo magbalaan. Kay ako ang Ginoo balaan man. Muliwat kita sa atong amahan. Siya balaan, kita pod nga miyang mga anak, balaan pod, magbalaan pod sa matag adlaw. Pakigbugno kini. Di tanan nini. Apan mo kini ang atuang tawag nga magkinabuhi nga balaan lahi sa kalibutan. Balag tawgon ka nga ija-ija og aho-aho, bahala na. Kaya nga atong kapahimutan dili man sila ang ginuman. So bisan asa ka gibutang sa Dios sa imong trabaho, live this kind of life. Kani kahakog. Ato na yung pakigbatukan po kay naapod ni pahipi. Ang pasabot ani is some advantage which one possesses over another and inordinate desire of riches. No? Kagutom sa kaning mga bahandi nining kalibutan na. Kauhaw desire. Nga maangkon kining bahandi aron
sa kagalingon lamang nga benefits, desire for riches. Giwarningan kita no sa pulong sa Ginoo kani si Paul iyang gisultihan si Timothy. Nya kani si Timothy nagpastor ni siya sa Church of Ephesus. Okay? So timing kayo ang ato ang libro sa Ephesus og haom kay ni siya. Apan sila no gi-refer sa mga membro no sila nga maikagon nga mahimong dato. Unsa? Mga hulog ngadto sa pagpakasala. So delikado di ay. Those who desire to be rich, kasi gusto ba dato dali? Ako. Kumikag ako. You are now in danger nga mahulog sa pagpakasala. Ngadto sa laang trap ni siya. Ngadto sa daghang binuang og makadaot nga mga pangibog nga nag-unlod sa mga tao ngadto sa paggunob o pagkalaglag. So delikado di ay. Delikado di ay ni nga magtingua sa kining ginatawag nga mahimong masapian gayud. Kay maabot ang panahon nga ang imong affection na ana diha ug tungod kung ang imong affection na ana sa riches sa kalibutan mo na ni ang mahitabo. Pagkagunob ug pagkalaglag di ta gusto ani. Naningon pa diri kay ang paghigugma sa salapi mao ang gamot sa tanang pagkadaotan ug tungod sa maong pangibog may mga tao asa nahisalaag gikan sa pagtuo og ilang giduslak ang ilang kaugalingon sa daghang mga kasakit. Nahisalaag sa pagpangita og kwarta. Wa na ni simang na mangitag kwarta. Why problema na mangitag kwarta? Ang problema nahisalaag ba ka sa imong sigig pagpangita? Kaya you're not satisfied with what you have and you always want more. And because you always want more, it consumes your time. Napiktuhan na ang iban ang aspeto sa imong relasyon sa Ginoo. Kaya nahisalaag. Nawas passing. Unya ako di kabalik, iduslak ang ilang kaugalingon, murag self-inflicted wound. Murag nakuha siya og martilyo, giduk-duk niya sa iyang ulo. Sa ilang kaugalingon, giduslak nila ilang kaugalingon sa daghang kasakit. Kaya nagunaw na, tingalita nga, ang kwarta mo'y tubag, nga mawala ning daghang kasakit. Di ba? Pero ang Biblia nagingon, ang paghigugma sa kwarta, sa lapi, hinungdan po siya sa daghang mga kasakit. Munang uban nga, na yung mga, mas arang-arang pamantas una, nga at least wala, tipok pamanta pamilya, kakaon, wala, balag di kayo, tsada ang sudan, pero karon nga na, wala, nagkatibulaag na, kawatak-watak naman noon, nagaway-away naman noon sa bahandi, ako ning mana, wala. May patong sa una. Di pa kay daghan, apan tipok. Ano man? Ang affection. Munang kontra, no? Muning atong kontra, ang kanin si Mammon. Dili nang Mammon dia sa kwarta. Pero ingon dayon si Pablo kang Timothy, apan ikaw, tao sa Dios, pahilayo, nining mga butanga, pahilayo. Ayaw, pailad, pahilayo, Diyod. Paning kamuting, ang pagkamahalo tayo, no pagka-Diyos nun, pagto, paghigugma, pagka may nantuson, o pagka maagop, pahilayo ka, nining mga butanga, kay delikado kini, apan, paning kamot, pursue righteousness, diri ka mas mudato. Dari ang imong ipadato. Nga mudato ka sa imong pagka-Diyos nun, sa imong pagto, paghigugma, pagka may nantuson derita, kay muni ang riches na to. Ingon din si Paul, pakigbisog. Diha sa maayong pakigbisog sa pagtuo. Dili lang kaingon nga pursue righteousness, but you have to fight.
makigaway ka, makigpatay ka sa imong lustful desire. Kani nga desire, makigbisog ka ani, makigbugno ka. Kaya kani sa bugno ni siya sa pagtuo. Exercise your faith, fighting every day. Hupti ang kinabuhing dayon. Gisaaran ka sa Ginoo, mas labaw pa nga bahandi sa iyang gingharian. Diya ni mo iangkla ang imong pagtuo nga ikaw kumpleto na, ikaw anak sa Dios ug naa kay mapanunod sa iyang gingharian. Nga nini gitawag ikaw ug nini ikaw maghimo nga mayong pagsugid at tubangan sa mga saksi. Muni ang atong calling. Na example sa Bible, no? Kini si Esau nga walay bisan kinsa nga mahimong makihilawason o dili Diyos nun sama kang Esau. Kani si Esau is descendant ni siyang Abraham. Anak ni siyang Isaac. Ang iyang igsoon na ni si Jacob. Apan si Esau, wala siya nimong part of God's covenant people, do descendant siya ni Abraham, kay siya mismo, klaro kay walay bisan kinsa nga mahimong makihilawason o dili Diyos nun sama kang Esau. Nga ang katungod sa pagkapanganay, yung birthright, siya ang magulang, siya dapat adunay dakog bahin, siya dapat ang mulid sa family. Tungod sa iyang kining pagkadili Diyos nun, iyang gibaylo, ang sabaw, ang RM, ang balbacoa. Sa kining iyahag katungod nga mayong panganay nga anak nga nasa diha ang basdako siya mapanunod. Kana nga kasing-kasing ebidensya siya sa kasing-kasing, no? Kana nga act ba? Ebidensya sa kasing-kasing nga dili Diyos nun o kining gitawag nga sa lawayong panghibog. Huwag mo kaniyang ginabuhat sa uban. Nakatagamtam na sila sa kining ginatawag nga mga grasya, mga spiritual blessing. But when the riches comes and all those things, gibaylo ang sabaw sa malabing mas maayo. Every time you think nga wealth is muy makalipay hindi nako kaysa kang Kristo. Mas diri ko mag-enjoy, mas diri ko sabaw ra na. Ayaw na ibaylo sa mas labing maayo. Kana nga pleasure of sin, ayaw na ibaylo sa mas labing maayo pa nga mao ang himuang inheritance sa langit. Busa barog kamo nga ligon. Di ta may sama kang iso. Ato nga dapat awaton si Moises. O ngingon pagaydarino sa verse 16-17 kang under pa ni kang iso. Kay kamo nasayod sa kanulian sa diyang gitingwa ni iso nga mapanunon ang panalangin siya gisalikway. Kay wala siya makakita og gayon sa paghinulsol. Di na siya makahinulsol. Kay ang iyang love for sin, love for the things of this world much deeper. Og mas dari na siya mas ma-enjoy kaysa unsay gisaad sa Ginoo. Ay ang gipili ang karon kaysa sa ugma. Kabalo mo unsay makahadlok aning sala? Ang sala makatigas sa kasing-kasing. Basig maabot ang panahon kaysa sige nato pag-engage or nimo pag-engage sa kining nga mga sexual activity or kining nga sala, maabot ang panahon nga di nakaganahan mo biya. Maski pag ibadlungon ka, maski pag siran ka sa gospel, you will refuse. And you will stay in that sin until death. Muni ang naitabo kang iso. Ang sala, ang iyang gipili, ang enjoyment sa sala compared sa unsay gisaad sa Ginoo kaniya. Sad. But kung di ta magbantay,
kundi ta maghinulsol sa atong mga sala, kundi na to biyaan ka ng mga butanga, dangerous ka na nga path. O ato nang may sigutan niya taon-taon. Atong awaton si Moises. Si Moises, di ba? Atong nasabtan nga si Moises, gi-adapt sa daughter ni Pharaoh, o si Moises, naanang ta kaniya ang riches of Egypt. Si Moises, tanan mga pleasures diya sa Egypt, pwede niya nga ma-enjoy. Kaysa prinsipe sa Ehipto. Apan tungod sa pagtuon ni Moises, sa diyang dako na siya, wala siya musugot. Nakig-away siya sa sala. Kay nayang nasabtan ang maayong plano sa Dios. Ba siya musugot nga tawgon siya nga anak sa babae sa paraon. Naingon si Moses, mas gipalabihin niya ang pagantos. Sa mga pagdagmal kauban sa mga tao sa Dios, kaysa pagpahimulos sa lumalabay kalipay sa sala. Mo din ni igsoon, Christian life is a life of sacrifice. We sacrifice because we refuse unsa may i-offer sa kalibutan, kay we believe mas lindot ang i-offer sa Ginoo. At napakpakan ng buhay nga Dios. We believe that Christ is more precious than any treasures of this world has to offer. Pero when you do that, kabalo ba mo? Nahipagantos. Nahay mga pagdagmal. Apan, it's worth to fight. Kaya naman, God has promised us much better. That's why, iyang giisip ang pagpasipala, mga antuson ala ka Kristong mas labong dakong bahandi kaysa bahandi sa Ehipto. O kaya asa nakatutok kayang mata? Nakatutok ngadto sa ganti. Nakatutok ngadto sa ganti. So fix your eyes on Jesus. Ginabalik-balik na. Pirminti sa Biblia, itutok kayo di mo mga mata. Kang Isus, mga santos, mga anak sa Dios, itutok ang imo mga mata. Kung unsa tong dili makita sa tong gisaad sa Dios, kay sigurado kini nga imo gayong maangkon. Tanawa ra gali sa Efeso. Balik tagamay atras ta. Sa ingon nga gilamdagan ang mga mata sa inyong kasing-kasing na lamdagan na ba? Ang inyong mata sa kasing-kasing ginasabtan ninyo kini nga bahandi nga gisaad ni Jesus. Muning pagampo ni Paul sa mga taga-Efesos nga malamdagan nila mga mata sa ilang kasing-kasing aron inyong masayran unsa ang paglaom diha sa iyang pagtawag kaninyo. Kung unsa ang bahandi sa iyang mahimayawang palunundon sa diha sa mga balaan. Kay kung masabtan nimo kini, kung imo kining naangkon, makigpatay jud ka. Nga dili ini siya mawala sa imo. Hinaot, makigpatay jud ka ani. Pati ang sala nga bot mo invade ani nga joy of our salvation. Na nakagisara, nakagbahandi, ayaw na ibaylo sa sabaw. Nining kalibutan na, sabaw ra na. Klaro man kayo ang saad sa Ginoo. Kung usa dili masukod nga kidakon sa iyang gahom nga nagtuo kanato nga nagtuo, sumala sa buhat sa iyang dakong gahom. Di mo ma-imagine unsa kag nindot ang prepare sa Ginoo sa tuang nga mga balaan. Di masukod kanang gahuma nga naglihok kanato. Ephesians 1:13-14, atras na punta. Gigarantiya naman ta. Pinagi kaniya kamuusab sa pakadungog ninyo sa kamaturan. Nadunggan ninyo ang maing balita. Nasabtan ninyo ang sa gibuhat ni Isus sa cross sa Kalbaryo. Nga katong yang gibuhat.
Iyang gidawat ang tanang kapungot sa Dios sa atong mga sala sa mo'y niangkon. Ug kung ikaw mito, misalig kaniya. May tungod sa inyong kaluwasan o sa inyong pagtudya kaniya, gipatikan kamo. Gipatikan, gisilyuhan na. O sa pagyod, siya maong pasalig. Si Kristo mo ay ang Holy Spirit mo ay garantiya nga kaning panulundon nga gisaad sa Dios kanato nga mga balaan mapanag-iya gayud nimo kini. Sureball pa ni sa tanang sureball. Imo kini. Gisilyuhan na. Sa dihang nakadungog ka, misalig bito ka kang Hesus. Apan, nay warning. Balik ta sa verse 5 sa Ephesians 5. Kanasayod kamo niini. This is basic teaching. Dili na kinahanglan og deep theological nga discussion, basic ini. Nasayod kamo niini nga ang tanang makahilawason, uhugaw, uhakog nga sa ato patigsimbag Dios walay mapanunod sa gingarian ni Kristo ug sa Dios. Yes, there is a promise of inheritance, but there's also warning. And if you claim that you are a believer, a follower of Christ, and this kaning mga gipang mention nga sala diri na identify na si mong kinabuhi, na siya, ug you're not willing to let it go, wala kay paaboton. Zero. Maghilak ka, magluha-luha jud ka. This is the greatest disappointment of all. Wa jud kay mapanunod. If you are not willing to repent from it, ang magdumili sa pakigbugno sa sala, klaro kay sa pulong sa Ginoo, way dapit sa gingerian sa Dios. Use your freedom to fight. And if you refuse to fight, you will die in your sin. Our choice now while we are here on earth is to fight. Patya na. Ikaduha nga pakigbugno. Pakigbugno kita sa pagsalikway sa daotang pinulungan. Ingon diri bisan ng mga binastos o sultig binuang o sulting laway, mga butang nga dili angay, apan mga pasalamat hinuon. Ato ning usa-usahon na pod, mga binastos. Unsa man ning pasabot sa binastos kini is sa muni ang pasabot sa Greek no kaning obscenity, kaning words that are not closely tied are not only closely tied to immoral actions and attitude, but they are also offensive and hurtful. Kana sa ato ang kada bitaw napata sa flesh ba? Di ba gyud ingon sa pulong sa Ginoo kung ma-perfect na nimo ang imuhang pagsulti, pinulungan, you are already perfect. Pero masipyat yun. Pero dili ibot pasabot kay kung masipyat, sipyat na lang yun permente. Nakoy nailhan nga couple, nag-away sila, gignan niya ang lalaki. Ikaw, langaw ka nga nakatungtong sa kabaw. Anak putong bana. Nya, ikaw lugar tong kabaw. Sungayan. No? Naay mga, diba? Ayaw na. Lami, mangyuno. Murag mugilok ba? Lami nang masultihan kag pulong, lami kay ibalos pod. Suggestion sa mga asawa. Maski na akong asawa kong gignanan nga, kanang imo ang mga pulong, sige, di na makabag-o na ko. Makatiga na sa akong kasing-kasing. Kung nagunahon na mo mga asawa nga kanang inyo tatat muhumok na, mugahin na. Muna nga musamot ng kabadlungon.
gugma ang ibalos. Klaro naman ni, labay og tinapay nga ayaw ibutang sa garapon, tinapay lang. Kung bato ang ilabay. Klaro man na. Ayaw si gratatat, i-change ang imong approach kay pila naman kakatuig sige anang approach anto karon mo ang iapon. Kining no sul ato ika binata sinisulting binuang. Ang bot pasabot ani is moro, diyan na ako basaon ng Greek word, basta mo ang bot pasabot ana ko a combination of two more common terms, moros or moron. The idea seems to talk about idiotic, absurd, blatantly meaningless, foolish talk. Might include like trash talk, speaking in ignorance, speaking without self-control. The same lang yapon siya sa previous. Ayaw na. Isultuhon ka. Asa may balos, asa santos, mga saint. Sulting laway, mga green joke. Ingon dari mga foul-mouthed humor joking, which is rude, dirty, and mean-spirited. Wa may problema ng joke. Ako ganahan mo kong joke. Katawa mo ko. Pero kay, kanang sinantos bitaw nga joke. Na sinantos nga joke. Kanang joke ba nga dili offensive. No? O dili pod green. So, usahay mong good kay mas makakatawa mo. Gusto ka mo katawa po naman. Mura ganahan ka mo joke atong mga na green kay mo ka-connect. Ha! Pero katong limpyo nga joke. Ha? Saan ka ito? Di ka connect ba? Inalaman na ang makasala, makakunik siya sa usay sala. So muna ako mag-joke ka sa mga Christians po nga kanang limpyo, makatawa mo yan. Ay. Ayaw na. Nga naman, kay bisan mga binaso, sulting binuang, sulting laway, mga butang nga dili angay, apan hinuon mga pasalamat. Kini bitaw dili kaning mga butang akong ingon nga dili ni angay. Okay. Akong asawa ni atog Manila. Tulo sa kadlaw dadto. Siya moto sa Divisoria. Ingko nga pwede ko mag-request palihog. Gusto ko pasalubong ba? Siya pagpapalit ko kanilang cycling nga jersey. So tuon man niya ato sa Manila, sige siya panawag sa ko, wala man ako natubag, nagpalit siya. Nakapalit siya og jersey. Of course, ito paabot niya kagahapon, akong gisukod. Ang size di ay yang napalit kay triple or double XL nga cycling. Eh nga siyang okay lagi na, isuot lang. Gisuot na ako. Pag suot na ako, kay taman man diri. Siya nga okay kay na. Ana din siya. Nga naman, napakay cycling, napadyo kay girdle. Makatabon sa akong bil ba. Kating positive na lang ka. Kung ako yung patong suto, at least ako'y girdle. So, sa mga ga-cycling dere, gusto ka makatipid, double impact. Ha? Kung nung sa imong size triple XL para taman gyud diri. Ano ako man ang gisulti kay dili na, di ba? Mga di ka mo suot og sanina nga di ka angayan. Kani mga binasto sultig binuang laway dili na naangay nimo wa kay angay ana. Sige na inyo cool mong gunin no. Wa kay angay santos sa Ginoo. Saints of God, wala na ni angay nimo. Di ka cool, ani. You are a new creation. Ang ngayon na ito sa pasalamat. Praising God. Thanking God for everything He has done. Kani nga pasalamat connection siya or connected siya sa gibuhat ni Jesus dito sa krus sa Kalbaryo diha. Ihurot or ibagi na mahurot ang pasalamat. Ibuhos ay mong pasalamat sa Diyos. Busa sa verse 4, 5, 6, ayaw ka mo pailad si bisan kinsa pinagi sa mga sulti nga walay kapuslanan. Ayaw ka mo pailad kay ni mga tao maingon okay ra lagi na as long as you believe in Christ okay ra magkinabuhi nga usay imong gusto kay save naman ka. Ayaw pailad na. Daghana sa kalibutan, daghana sa TV.
Ayaw pailad nga ang pagkinabuhi nga balaan or holy is not necessary anymore, optional na lang. Ayaw pailad ana. Kaysa kay tungod nining mga butana ang kapungot sa Dios moabot sa taong masupilon. Okay? So ay pailad. Believe the word of God. Ayaw pailad kanila, bisan gali ayaw kamo pakigambit kanila. Daghang mga Kristohano na usab ang batasan. Nakoy usa ka membro sa wider. Ito siya sa Manila karon nga dito sa Manila usara siya raw sa Kristohanon nga so, nanawag sa kuha. Siya nga nausab ako diri pastor na usab naman ko. Kangayang kauban pulos mga dili Kristohanon. Na-influence siya. Bisa gustong ta mo influence sila. Siya na nun. Ang iyang baba, wa na. Mulabtik na. Ayang kamot, dali na lang kayo. Makabuhat o di maayo. Ayaw pag na nga, di ka ma-influencean. Bad company corrupts good character. Yun na siya. Prinsipyo na gisulti sa Biblia o ayaw na nga mas bright pa ka sa unsay wisdom sa Ginoo. Submit to the Word of God. So, sa matong buhat, labi na nang hapit na rabang Pasko, no? Ayaw pakigambit, ayaw na pakig-fellowship nila. Yes, you kana magkinabuhi apong ka nga, mayo imong pagtagan sila, kontinan sila ha, pero when it comes to what they are doing, ayaw na gyud. Ang pangutana, magmadaugon ba kita ni nga pakigbugno? So, madaog ba yung katani? Murag lisod lagi ni. Ingon ang pulong sa Ginoo, apan salamat sa Dios nga mao nga naghatag kanatog kadaugan, pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. You are already a winner in Christ. If you are in Christ, you are already victorious. Ato bakbakan ng buhay nga Dios. Ang kadaugan dili man gikan nimo. Kisa naghatag kadaugan ang Ginoo busa salig abide sa katong victor si Kristos, si Kristo mo ay victor, dili gyud ikaw ang victor kay kung mas nga mo separate ka, mas nga mo ingon ka nga I can do this, loser na ka. Pabilin kang Kristo kay si Kristo mo ay madaugon. Diya ka mang kuan sa iyang kusog. Kay kung wala siya, kay mahimo, gibalik-balik na niya. Ngayon pa diri sa 2 Peter 1:3, ang iyang Diyos nung gahom, naghatag ka natog sa tanang sa tanang butang, may tungod pag kinabuhi nga Diyos nun. Naghatag ka nato sa tanang butang, tanan mong gikinahanglan to live a life of righteousness, kanan mong gikinahanglan equipment to fight sin, gihatag na. Gamitan na lang. Muna atong may sigutan sa chapter 6 nga kanang equipment for battle. Pinaagi sa atong kahibalo kanya nga nagtawag ka na itong ato sa kagulong himaya o pagkadalahikon. So you are not, ayaw pag-unom na nga, inani mo, luoy ko. Di ka luoy! Say luoy. Victor na ka in Christ. Exercise your victory every day. Last nga verse. Ayaw, og ako masaligon, nga siya nga nagsugod og mayong buhat diha kaninyo, maghingpit nini hangtod sa adlaw ni Kristo. Kisay mag-complete. Yes, we are commanded to persevere, to fight sin, to live a daily holiness, sanctification. But the strength, the sustenance, the grace that fuels you to do it is from God. So wa kanya gibiyaan, giubanan kanya nini nga journey. Humanon gid nis Ginoo. Kung unsay nasugdan niya sa imuha, humanon gid niya. Salig sa Ginoo. Usa man ito matunanan ang pagsundog sa Dios ug paglakaw diha sa gugma, naglangkob og pakigbugno sa sala sa atong kinabuhi. If you want to follow
Christ, you want to imitate God and live a life of love, involves fighting sin. If you do not fight sin, you cannot imitate God, you cannot walk in love. Pakibugno sa sala. Mo gina ang ato ang pagkabuhaton. Nakoy story before ko mag-end. Kani si Jason sa Greek mythology, no. Si Jason uban ang mga agronauts, padulong sila sa usa ka dapit journey. Pero sa ilang pag-journey is makalabay sila sa usa ka bukid nga ginganlag Mount of Cyrus nga diin na dito mga sirens, mga sirena ba. Kini mga sirena is mga notorious ni sila. Mga notorious ni sila nga mukaon og tao nga buhi. Pero ang sirena mo kini ilang ginabuhat. Kung naay mo labay nga mga sailors, ang ginabuhat sa sirena is mukanta sila nga grabe ka luring nga ang makapaminaw murag yung mukitew ug bayawon sa langit nga musimang kasi pag-usaw nila Greece, musimang gyud sila padulong sa mga sirena og dadto kilawon sila sa mga sirena. Apan si Jason usa ka wais nga sailor. Iyang gibuhat, iyang gi-hire kini ang pinaka the best nga musician of the whole world, si Orpheus. Si Orpheus, iyang gipasakay sa iyang barko o sa diyang hapit na sila dito sa bukid. Nga di na mga sirens, iyang gingnan ni Jason si Orpheus. Orpheus, play the best music, my favorite one. Grabe mo play si Orpheus. Kanta siya, i-play niya yung harp. Ni kanta pong sirena. Pero kani si Jason o kaya mga sailor, mas nindot yun paminawon. Si Orpheus ang iyahang pagkanta. Kay tungod kay ilahang gi-incline ang ilang dalunggan kang Orpheus. Wala na sila i-desire basi pag sa ogbejoke sa mga sirena. Wa na gyud sila amor adto. Kay mas nindot kayo ang sound ni Orpheus. And to make the long story short, nakaabot sila sa ilang destination. GCAF, we are a church going towards promised land, the land where God has promised us inheritance. We are like kini, Jason. But as we are going towards the journey, temptations along the way, the world plays its music, sexual immorality, worldliness. But we have the best music in town. The gospel of the Lord Jesus Christ. Listen to the gospel every day. The best music of all the world, the gospel of Christ. Every time kaning sexual immorality, immoral desire lurks in your heart, listen to the gospel of Christ. Listen to the message of the gospel and it will dissolve kaning worldliness of sexual immorality and lustful desires, because the music of the gospel is much more yung precious. Kanang app na ako puno ng mga podcast diya. I listen to the music of the gospel. Na podcast na sa GCAF, lalahi pang, and listen, I read, nga naman, mumani, the music that we must be hearing every day until we reach our destination. Di you ka mawala as passing if you incline your ear to the gospel of Christ. Let us pray. Lord, we thank you so much for the message this morning, Lord. Bugat, Lord, upon we receive it with thanksgiving and rejoicing, knowing that in you we are victorious in Christ. Amen and amen.